palihog manglingkod sa makausap pa may buntag kanatong tanan. May butag sa Atong hinumduman mga igsoon diya sa atong unang bahin sa atong ebanghelyo. Nagpunting man ang igsoon nga sa bersikulo 19 nga nag-ingon nga ayaw kamo pagtigom umabahandi dinhi sa yuta kay kutkuton lang mo ni sa taya o anay maguban maginang taya og anay ug kabaton usab sa kawatan. Atong hinumduman dili dautan nga nakitay mga bahandi kay sa gingaingon pa diha sa atong Ginoo diha sa iyang ebanghelyo ni San Mateo sa 6:33 nga ingon siya nga unahan niya pagpangita ang gingahirian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang ubang mabutang iyang gadugang kanato. Lucas 12:31 ingon unahan ninyo pagpahari ang Dios sa inyong kinabuhi ug magsangkap siya sa inyong gikinahanglan. Mga diha sa atong bahin sa atong ebanghelyo ining kabuntagon naghisgot kini nga dili kita magtigom o mabahandi dinhi sa yuta kay kutkuton lamang kini sa taya ug anay ug makawat usab sa mga kawatan. Maigsoon unsa kining mga bahandia nganong giingnan kiman kita ining kamuntagon sa atong Ginoong Kristo. Ang mga bahandi atong hinumduman nga ang mga bahandi nga dili moatod diha sa langit dinhi lang taman sa kalibutan. Sa ginaingon ko na ganina, dili dautan na kay mga bahandi diha sa iyong pamilya. Kana nga mga bahandia, dili lang munta na mo'y nagdominar sa atong kinabuhi. Kay kabahin kana siya. Panalangin kana siya diha sa atong pagsunod sa atong makagagahom nga Dios. Pero nanananimo ang tanan walay maing laki nganuman malimot naman ka sa Ginoo dili exempted nato no sa mga clergy o mga membro pag nanananimo ang tanan bala ka na'y panahon diya sa Ginoo talawan ka na muhatag wala ka na'y time unsa pay kuan sa atong mga kinsang last authority na to, na tagaantag mga schedule na to, wala na. Kay, mahadlok naman ka, tulison ka. Unsa pa yung mawala, kuan mo, mahadlok ka na nga. Imong balay, lungkabon, kung magsimba ka. Munay, dili makapahimuot sa Ginoo. Nga, ang kuan, balansi ramang ginagawa sa Ginoo ba? Kuan ba? Dili gimlikan. Ginoon, napata sa diha sa atong paglawig. Sayon kayo sultihon, pero lisod buhaton. Sa gingon pa ni Padre sa itong Wednesday nga, pero dili imposible lagi. Kung naana man nato ang balang Espiritu Santo. Nadawat nato ng mga bahandia tungod kay panalangin ka na sa Ginoo. Dili kana unta mga panalangin diha sa atong pagsunod ug pag-ubi diha sa atong magagahom nga Dios labi na kay atong mga alaga dili unta na mahimong kapandulan o unsa ba diha sa atong pagsunod diha kaniya nga maulahin ang Ginoo dito na ta nakapokus na diha sa mga bahandi nga lumalabay lamang walay kalabutan diha sa gingharian sa langit. Atong hinumduman nga pangkalibutanon lang kita nato diha sa laylay bahin sa ebanghelyo diha sa San Lucas kapitulo 12 nga nag-ingon diha nga ang tanang katong dato nga buang-buang nagilan siya nga mao kining mahitabo sa katawhan nga magtigom sa mga bahandi ning kalibutana
apan sa tubangan sa Dios, dili dato sa tubangan sa Dios nga gignan si Hajan Jesu-Kristo nga maunsa na lang kung ikaw uy undo ikaw mamatay ni kinsa may makapanunod sa imong bahandi. Muna atong gi-challenge ta nining kabuntagon nga tingwahaon nato sana mga bahandia nga mga bahandi ang gugma di ginato kalimtan nato ang gugma dinhi sa kalibutan. Amo ginay maghatod nato diha natas kaluoy sa atong isig ka tawo. Paghuna-huna kanila no, labi lagi kanato kanila kita mga community pastor, mga community leader diya nabatay paghuna-huna diya sa atong mga membro nga maduol na to sila. Mahimo ba nilang bahandi nga mapaluap na to sila no, nga ato ng trabaho no, nga atong numduman dili dawtan nga natay bahandi kabahin na kana sa atong pagpuyo niini nga kalibutan. Dili nato walaon sa gingon ko nga ang paghigugma sa Dios ug sa atong isig ka tawo mo ginayang gibilin dinhi sa kalibutan. Ang summary of the law, higugma ang Dios sa tibuok niyong kinabuhi ug sa tibuok kusog unahuna ug sa tibuok kusog. Ang ikaduha, higugma ang imong isig ka tawo sama sa imong kaugalingon. Wala na sugo nga mas dako ulabaw pa niini. Atong inumduman nga igsoon nga naamta diya ta sa mapamalandungon ng kasing-kasing. Balikon ko ilabi na ginato kasi kitang mga alaga nagpunting ka nato ni. Kita ang mga sumusunod sa Jesu-Kristo. Pag giunsa nato ang pagtratar mga katawhan nga iyang giintas ka nato. Nga dili buot sa Dios nga ang iyang katawhan nga naay mahimulag diha sa kita mabalik kita diha no. Diha sa atong ikaduhang bahin sa atong ebanghelyo. Nagit kini may tungod sa mata. Ang mata gihulagway nga suga sa atong lawas mga igsoon. Nahimo batang suga sa mga katawhan o kahayag diha sa atong paglawig. Pangutana nato ning kabuntanon kitang tanan gipangutana sa atong Ginoong Kristo. Kita lang nasayod ug ang Dios nga nasayod unsa nga na sa atong kasing-kasing. Diya usab sa pagtan-aw nato maghatod unta sa gugma. Dili sa pagminaot o pakrungingnon lang nining pangkalibutanon lang mga igsuon nga ang mga tao makaduol ba sila dili bata may una pagkakita lang sa tao ni una na po ning way klaro nga kuan ba ana ba subo lang kay panahon nga ang tao na sila'y buot iduol na to basi mahadlok na lang tungod kay wala tay pagpakabana nga wala tay pagduol kanila pagpangumusta mao ginang gikinahanglan sa atong Ginoo gipamata kita diha sa matag adlaw nga dili unta mahimong kangit-ngit kita sa katawhan nga gipiyal nato sa Ginoo kahayag kita kay ang mata kuno kung suga sa atong lawas gihulagway man daning kurinti nga kuan gyud hayag kay gayo walay makasalipod ba walay kangit-ngit nga kuan gyud musa natong mata kung ang normal gid na sa gingon ko nga ang atong mata dili nila pangkalibutanon lang nga dili lang kalibutanon lang dili man ang maghatod diha sa gingharian sa langit ato ramang lawas nga madunot atong gipahimutan na ang atong pahimutan nato ang dili man dautan
sa gingon ko na ang pagbalanse. Magbalanse gud. Naa nato ang yung gugugma panagiusag kalinaw. Labi na gyud unsa ang ikuan sa atong nakinsa ang nasa authority nga musunod kita, wala man na magtudlo ang atong obispo sa dili makaayo ka nato. Labi na gyud na labi na katong mga alagad, no. Sa katapusan, mga igsuon, atong puy-an adlaw nahibalo naman kita unsa ang magkapahimuot sa Dios diha sa atong mapadayunon nga pag-alagad diha kaniya. Nga gi-challenge kita unsa ang makaayo kanato diha sa matag adlaw, isip ang mga alagad makapahimuot kaniya ug sa iyang katawhan, ug usab kita mahimong suga kahayag sa mga tao nga nagpalibot niini nga kalibutan. Mahimong tatang asin, suga ug kahayag. Nga gi-challenge ta nga magpuyo ta diha sa pangayoon nato diha sa matag adlaw ang grasya ug ang gugma sa Dios dinhi kanato diha sa atong paglawig adlaw-adlaw. Amen ba ta? Mao natong ebanghelyo gihangyo tanan sa pagpanindog.